Jesus and the 6 water pots. Tananta na mga pangandoy sa atong kinabuhi. Daghan tag mga tinguha, daghan tag gusto may tabo sa atong pamilya, gusto tag mga achievements, gusto tag mga goal. Now, as a Christian, atong hinumduman, ang pinaka-foundation sa atong pagpaningkamot, ang faith nato sa Ginoo. Ang Ginoo mo provide according sa level sa atong faith. So kung ang atong faith dinhi lang, atong pangandoy dinhi, how come mag-abot na silang duha? So dapat kung atong pangandoy dinhi taman, pangitag way nga mo grow imong faith. Kay tagbuon ka sa Ginoo sa level sa imong faith. Dili mo grow imong faith kung dili ta mo accept og responsibilities og discipline sa atong Christian life. Take note, di gyud mo grow imong faith hangtod dili disiplinado ang imong Christian life. So, kung gusto tag achievement sa kinabuhi, gusto tag clear gyud nga achievement nga gihatag sa Ginoo nato, dapat natay strong foundation. Dapat disiplinado ang atong Christian life. Now, daghag mga pangandoy nato siguro karon nga nagpabilin pang pangandoy. Mga tinguha nga murabag makaingon na lang ta, Lord, kanus-a man ni siya mahitabo ang tanan. Daghan tag mga prayer nga nagpabilin pang unanswered prayer. Daghan tag mga plans nga napa sa atong listahan nga wala pa nato na check. Ngano man na siya tungod nini nga message ni buntaga atong masabtan. Balik tagamay sa personal ministry ni Christ, daghag miracles nga gihimo si Christ sa iyang ministry, pero ang first niya nga ministry, ang kining tubig nga gihimo niyang wine. Now, ani nga time, gi-invite si Christ ug iyang mga disciples sa isa ka wedding, ug nagtuo ko nga this time, ilado na atong Ginoo, tungod kay nakadawat siya ginani nga klase nga invitation. Gani, sa Bible, daghag mga invitation si Christ sa mga prominente nga mga tao. Meaning to say, yes, gitrato pod si Christ sa unang panahon nga usa ka ilado, influential nga tao. And ang kinabuhing Kristohanon, dili kinahanglan isipon nato ba nga murag boring. Gani si Christ nigo siya sa invitation, wedding invitation. And tungod kay si Christ influential, apil na lang po gi-invite ang mga disciples sa atong Ginoo dinhi, including si Mary, ang mother ni Christ. Now, pag abot sa wedding, makita na to dinhi ang senaryo, dili ni ordinary lang nga wedding, isa ni ka, ingnan na to siguro middle class or above, gamay sa middle class nga wedding, kay naagi-mention dinhi nga, gitawag siya master of the feast. So naay kung sa atong time mura bag organizer, nagda sa program, kung sa wedding ba murag wedding planner, nag-organize, no, dili ni siya ordinary lang nga wedding. Now part sa ilang custom ang wine. Now ayaw niya guno na nga di gid boring ang Christian life pastor no, kay si Christ nagpadaghan man sa wine. Okay ra man dihay. Ang wine sa ilang panahon lahi sa tong wine karon. Ang ilang wine before, majority niya ni is grape juice. Pure nga grape juice, pero nasa'y alcoholic content nga gamay kayo siya part sa paghatag og lasa sa maong wine. Unlike sa tong modern wine, makahubog man gyud. Duha ka ladok nimo, mahubog naman ka. Gibutangag alcoholic content para man panghubog ang intensyon. Pero sa time ni Christ, ang ilahang purpose sa wine, nag-serve ni as murag juice or soft drink sa atong panahon. Pero na siya alcoholic content, kay part ni sa pag-usab sa lasa gamay sa juice, o gana, dili siya intention para paghubog sa tao, o mao na nga, part gyud sa mga event nila ang wine. Okay? So, dinhi si Christ, appeal siya sa maong event, o pag-abot sa unahan, hapit na nahuman ang program, nahutdan og wine. Pagkahibalo ni Mary, ang mother din ni Christ, pag-abot sa verse 3, follow me sa verse 3. Okay. When they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." Pagkahibalo ni Mary, nga wala na wine. So, imagine mo, ongoing ang program nga nasa main sa center of attraction gid ang program, then behind the scene dito sa kusina siguro dito sa kilid
si Mary nakahibalo nga nahutdan og wine. Abi nimo embarrassing kayo sa usa ka event sama nini kumahutdan og wine. Ma-imagine nimo god kung naay gathering sa tuwa birthday ba or wedding unya mahutdag soft drinks, mahutdag tubig. Imagine nimo na unsa nga feeling labi na kung ikaw ang host murag ulaw kayo nga nahutdan ang main gyud nga need sa event. So pagkahibalo ni Mary, nag-initiate dayon siya nahutdan og wine. Og didto miduol dayon siya kang Jesus Christ. Now actually ang problem dinhi dili lang nahutdan og wine, nay duha ka major problem dinhi. Nahutdan og wine unya pag-abot didto sa likod sa likod nga part sa siguro maybe sa kitchen, ang naalang dito empty nga mga jar. Now si Mary miduol sa ni Christ og nindot lang aning Mary kay miduol sa sakto nga person. Take note, daghag mga sudden problems biya mangabot sa tong kinabuhi. Isa lang ka wrong decision nga imong buhaton mo impact ni mo guba ni sa entire nato nga pag-handle sa problema. Ang point nako is if ang first step nato wrong na gani siya, mura kag nagbatunis ba, magbatunis gani kag wrong na hangtod na napaubos, di na ginamao. Ima na ginang tangtangon tanan magsugod ka sa uno. That's the point. Pagka hibalo ni Mary's problem, niduol siya ni Christ. Nga dong miduol siya ni Christ kay kahibalo siya nga dunay mahimo si Christ sa situation. Anhita sa pag-solve sa problem. Now, sulbaro na to ning problema. First nimong buhaton, I don't know unsay mga sudden problems nimo or maybe ang problem nimo karon sa una pa. Sa tong mga young people, lain-lain man tag level nga problema, siguro ang problem nimo pang tuition nimo. Problem nimo siguro emotional nga mga struggle. Problem nimo siguro imong family. Sa mga adult pod nato, mas taas na tag level sa problema. Imong problema na unsay kaunon sa imong pamilya. Imong problema ang protection sa imong pamilya, no? Mas dagko tag problem. First natong buhaton, ihatag nato ang problema kay Jesus Christ. I'm talking about prayer. The first person una gid imong duulan, labi nagwa ka kabalo bitaw unsay buhaton dayon, duol dayon ni Jesus Christ. Si Mary wa siya idea. Pwede man tato siya moingon nga pagpalit lang tong tangkaw, tong timplahon. Pwede man siya moingon. Pwede pud si Mary mo duol dito sa kusina nganong nahutdan mo kuan, daon sa grabe, nahutdan mo juice. Asi pulihin lag tubig. Pero si Mary, I know na siya masuggest kay mother good siya, inahan good siya, suito siya sa kusina, pero miduol siya sa right person. Miduol siya ni Jesus Christ. Usahay ang ato biyang abilidad mo'y mag-convince nato nga di na moagi sa Ginoo. Kaya na ko ni, kay balo na ka ni, naka-experience ako ni sa una, nakoy kwarta, bright ko, talented ko, kaya na ko ni handle. Ingon ang Proverbs 3:5, lean not on your own understanding. Ayaw gyud, bisan pag unsa niyo ka bright, dapat moagi ka sa sakto nga process. Una kang muduol gyud sa Ginoo. So giduol ni Mary kang Christ. Ingon si Mary, nahutdan na og wine. Pagkadungog ni Christ, kabalo na sa unsa kabugat ang problem. Of course, si Christ usa sa kabisita, di siya responsible mo produce og wine, pero nag-initiate siya nga mahimo siyang kauban, makatabang sa situation. Ang point din ni Mary, iya nang gihatag tanang burden, problema ni Christ. Ikaw na'y bahala niya na ha. Muna pag-abot sa verse 4, okay? Pag-abot sa verse 4, Jesus said to her, "Woman, what does your concern has to do with me? My hour has not yet come." Verse 5, ingon din si Mary. His mother said to the servants, "Whatever he says to you, do it." So, may imagine mo, kuyog ni Mary ang mga servants. Siguro ang servant ni Duol, "Ma'am, wala na rabay wine." Wala na wine? Tara, uban ta. Giuban sila dito ni Christ. Yun siya, nahutdan nag-wine. And then, pag-ingon din ni Mary, okay, unsay isulti niya, buhata dayon ninyo. So, ang point din is, once imong giduol ang tanan nimong problema sa Ginoo,
imo nang ihatag tanan, imo na pasagdan ang Ginoo na imo provide nga na. And then pagka dungog niya na ni Christ, mo nigiingon din sa verse 6. Tanaw na to sa verse 6 daw. Now, there were set 6 water pots of stones according to the manner of purification of the Jews. Okay, verse 7. Jesus said to them, "Fill the water pots with water." And they filled them up to the brim, and he said to them, "Draw some out now, and take it to the master of the feast." And they took it. Now, the second solusyon ng imong buhaton, human nimog duol sa Ginoo sa pag-ampo, itugyan nimo tanan, obey God's command. Obey ka. Now dinhi si Christ naghatag og importante kay gid nga sugo. In fact, si Christ pwede siya maka-provide og wine automatically. Pwede na siya mag-produce og water pots nga puno nag wine. Pero this time si Christ dala niya pag-test ang iyahang pag-answer. Take note, ang Ginoo mo answer sa tong prayer kasagaran pinaagi sa usa ka test. Dili siya mo answer on the spot nga wa na kay buhaton. Usually mo answer siya sa imong prayer sa usa ka testing. Kung mo-obey ka sa iyahang command, diha ma-answer imong prayer. Usahay man mo pray ta sa Ginoo pero gusto tag instant ba? Lord, ikaw na bahala ha, hulaton na lang nako dinhi. Hinumdumi sa Matthew 7 ingon siya, ask and it shall be given, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Ask, it means prayer. Seek, pangitaon nimo. Kung nangayo kag trabaho, pangitaa asa gibutang ang trabaho. That's the point. So, ang tao nga nang limos sa karsada, gitagaan siya kwarta sa niagi, pasabot adto, pangitag tindahan, palit og pagkaon, makakaon ka. Di siya muhatag ni mog food nga luto ng daan. Muhatag siya materials, resources aron imo ning lihokon and then diha niyo maangkon ang answer sa prayer. Depende sa situation, pero usually kung napatay time mo himo, mo take gid nig preparation. Ginatest sa Ginoo ang ato ang faithfulness o atong obedience. Now this time ingon sa mga servants ha, dili disciples dinhi ang gisugo ni Christ, ang mga servants. Ingon sa pun-a ng banga og tubig. Kung siguro ako isa sa mga servants, mo ingon gyud ko, sir, wine atong gikinahanglan, dili tubig. Siguro akong nahuna sa atong time, magpalit siguro ni siya litro pack, timplahon. Pero tubig ang gingon ni Christ. And di pa gininana ka, simple lang, ingon siya, pagkuha mog tubig sa banga, dad-a dito sa master of the feast. Ang master of the feast, siya ni nagdala sa whole program. Siya ay nag-announce, siya nagtanaw sa, usa ni siya kamahalon manggod nga okasyon. So, ang kinasal na alang sa kilid nga part, ngunya, ang master of the feast na mo'y nagtanaw sa tanan. Yung sa dad-a dito, is-serve ni sa table. Now, ang pinaka-crucial din nga part, aside ni Christ, ang pinaka-center of attraction din dili si Mary, kining mga servants. Kay once mo serve sila sa table, inigyabo nila dito, once ang wine nga ilang giserve, lasang tubig gani na sa, dako kina nga punishment ilang madawat. Dako kay nga kaulawan, o gipakaulawan nilang appeal ang host gyud sa event. Now, ingon man si Christ, pun-a nagtubig, unya, pagkuha mo de sud sa pitsil, ato na lang sabto ni nana, dad-a dito sa table, is serve na dito as a wine. Abi nimo, bisan gamay walay question ang mga servants. Gani sa ilang confident, gipuno nilag maayo ang banga. Dako gid silag faith. Gipuno nilag maayo. And then may imagine nimo, pagkuha nila pitsil, tubig man gid ni. Ingon si Christ, is-serve dito sa table. I don't know silang reaction. Siguro nakulbaan na pud sila. Pagbutang sa tubig, giyab-an niya dito. Siguro no, tingala sa puti man ni ganina, na colored naman karon. And then siguro pag hinihinag inom sa master of the feast, nakulbaan siguro mga servant. Pero pag tilaw sa master of the feast, ingon siya. Ingon sa kasagaran, sa inani nga duration na sa wedding, hurot na ang best nga mga wine.
ang ginaserve kasagaran karon ingon sa katunang mga di kayo nindot nga wine. Pero ingon sa gitawag niyang bridegroom pasabot nga iyang gi-congratulate ang host. Isa congratulation kay hangtod karon na preserve nimo ang good quality sa wine. Take note, dili lang ordinary nga wine, ingon ng Bible, good wine. Best nga wine. Now, dinhi na to makita, importante ang obedience. Kinahanglan gyud ka mo obey. Once muduol ka sa Ginoo, that's prayer, i-entrust nimo tanan diha sa Ginoo and then continue ka sa pag-obey. If naa kay problema, naikalit nga mga challenges sa atong life, ay gyud i-give up imuhang prayer, pagsimba, obey gyud gihapon diha nga aspect. Yes, na time nga tintalon ta, maluya ta, pero ayaw gyud pagpakita og disobedience. Maapektuhan gyud ang pag-answer sa Ginoo sa iyong mga prayers. Ingon ba siya, ask and it shall be given. Once nangayo ka, naa na gyud na siya. Now, hinumdumi, once mangayo gani ka sa amahan, wa ka nangayo sa usa ka judge nga di nimo kaliwat. Wa ka nangayo sa usa ka mayor nga mura kag nag-solicit. Nangayo ka sa imong loving father. Ug ang imong loving father mo'y tag-iya sa tanang butang. Nangayo ka dili as a stranger, nangayo ka as a son, as a daughter. So ang imong gipangayuan ang tag-iya sa tanang butang, ma-imagine nimo na. Ug ingon ang Bible, kung unsay iya sa amahan, iya pod sa iyahang kaanakan. So nangayo ka mismo sa imuha ng daan. Pero ang father nasa authority mohatag sa mga butang according sa imong level, sa imong capacity sa pag-manage. Therefore, ayog pangayo nga usa ka stranger. Ayog pangayo nga murabag di ka tag-iya. Imuha ang tanang butang kay iya sa amahan ang tanang butang. Pero nasa mga butang lang nga iyang tugutan nga pwede nimong maangkon sa karon nga situation. So once mangayo ka sa father, kinabuhi gyud ang confident. And then once nangayo ka sa father, i-maintain imuhang obedience. Kay diha niya ginasukod ang level sa answer sa imuhang prayer. Ang imong obedience mo'y mo-determine sa level sa imong faith. Di ka ka-obey kung gamay kag faith. So kung nangayo lang ka, walay obedience, gamay kinag-answer gyud sa imuhang prayer. Yes, that's the point. Usahay dagko kitag request, pero gamay kitag commitment. Dili na siya pwede nga formula. Sa atong salvation, faith lang atong gikinahanglan. Genuine nga faith kay ang salvation gift. Whole gift ihatag sa Ginoo, forgiveness, acceptance, salvation, eternal life at the moment of your faith gihatag na for free. After ka gi-save, tanang butang dili na free. Tanang butang according na sa level sa imuhang commitment. That's the point. Ingon ni Christ, if any man will come after me, that's discipleship. After ka ma-save, ingon siya, if any man will come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. Ikaw na'y mo pasan si mong cross, ikaw na'y mo deny si mong kagalingon. Mo nang kinabuhing Kristohanon. Free tanang butang tungod kay di man nato ni bayaran gyud og kinabuhi, pero gibase sa Ginoo ang paghatag niya sa tanang butang sa level sa imuhang obedience. Bisan sa mga parents, gusto nato nga giver tas atong mga bata. Pero dili nato sila gusto ma-spoiled nga wa sila makatunan sa kinabuhi. Munang gusto nato nga mohatag ta nila pero dunay uban nga responsibilities. Ug mao nay point sa tong Father sa langit. Once mangayo ta, once muduol ta sa prayer, wala di na human og nasulbad ang problema. Stick ka sa imong obedience, pabilin sa imong obedience. Join gapog church, ampo, fellowship, i-maintain imong faithfulness. One day, this is number 3. One day, ma-surprise ka sa kaayo sa Ginoo. Yes, prayer number 1, duol sa Ginoo. Obedience number 2, and then number 3, always expect surprises from God. I-surprise jud ka sa Ginoo sa iyang mga answers. Moin gitag surprise, wala gi-expect. Ug ang Ginoo kay balo ka, He is a God of surprises.
Daghang surprises sa atong kinabuhi. Siguro gikan pa sa una hangtod karon, daghan kay kaayo na ang Dios imong kinabuhi nga wala lang gyud nimo na appreciate. Ang reason nga nang na-promote ka karon nga nang naabot ka na nga status sa kinabuhi, dili man sa imong kamaayo, dili man sa kadato sa imong kumpanya, di man sa imong kabright, sa imong agi, sa imong kakugi, tungod na tanan sa grasya sa Dios. Sultihan ti ka, bisan sa time nga unfaithful ka niya, gibuhi gyapon ka sa Dios. That's the point. Muna nga bisan sa atong greatest achievement, tanan na utang kabubuto na to na gyud sa Dios. Kay bisan katong panahon nga nagrebelde pa ta, wa tanya kwaig kinabuhi. Gitagaan tanyag chance mabuhi, gi-provide niya atong need, gihulat gihapon ka sa Ginoo nga mobalik diha niya sa pagpangalagad ug mahimong faithful. But then, still, He is a God of surprises. Nganong ma-surprise ta, usahay, bisag dili ta deserving, feeling ginato, di ta angayan. Pero sa isa lang kapag hinulsol nimo, gi-surprise ka sa Ginoo sa dagko kay nga mga panalangin. And this time, pagtilaw sa master of the feast, wa siya kabalo sa gikan ni whining servant, pero ingon siya, gi-congratulate niya ang host, sa salamat kayo. Hangtod karon sa kataas na sa tong program, naagihapon ang best nimo nga wine. Na-surprise even ang mga servants, si Mary o ang mga disciples o bisan pang ubang audience nga na dito sa gihimo ni Jesus Christ. Umuna ingon ang verse 11 kaganiha nga migrabe pa ang ilang pagtuo sa Ginoo. God is a God of surprises. Nganuman bisan sa imong gipangayo karon sa Ginoo, usahay biyan pa ni ana ang iyang answer. Daghan kag prayer nga gamay lang kayo tubangan sa Dios o dako na kinangabutang para nimo. One day, i-surprise ka niya. Hinumdum nako ang isa sa mga preacher nga akong ginapaminaw, si Dr. Charles Stanley. Isa siya ka Baptist pastor. Siya nang naga-message sa In Touch Ministry sa online. During that time, ilang church ni grow na grasya sa Ginoo. Nangita na sila mas dako nga facility, dako nga building. Ingon pa na dili pa na nakadato ilang church, nagkinahanglan sila $2 million para pag-acquire sa facility, kulang na silang budget. Sislag pray, ingon sila, wa may lang mahimo, pag-ampo lang yun. Prayer, obey, faithfulness sa ministry, prayer, and ana. And then, nai-offers niya sa isa ka association, isa pwede ka mag-loan na mo. Mo niyang loan, and then nabalaka po siya sa interest, asan lakuhaon po ang pangbayad. So, nangita siya another option. Siya po sila pray, padayon sila sa ministry, tanang bulhaton sa church. Kalit lang, wa sila nag-expect, usa ka phone call kang Pastor Stanley. Ingon siya, Pastor, na-appreciate na ko ang inyong commitment sa church. Isa ko sa mga listener niyo sa In Touch Ministry. Gusto ko mutabang sa work, unsay ako matabang, Pastor Stanley. Ingon din si Pastor Stanley, so sa kahambol kay nga servant, siya nga, thank you sir sa imong response. Enough na kay sir nga nagaampo ka para namo, o nagahimo ming blessing sa imong kinabuhi. Ingon din ang caller. And sa, yes, Pastor, na-appreciate na ko na, pero gusto ko mutabang yun sa inyong ministry. Unsay ako matabang. That time, ningon si Dr. Stanley, okay sir, mo ni among gikinahanglan mao na. And anak nga moment yun, so wa niya gi-expect, dili member sa church, wa siya kaila. Yung siya, Pastor, ako na'y angkon sa $2 million nga gikinahanglan, kulang para pag-acquire sa facility. At that moment, pag-announce si Pastor Stanley sa church, daghan king nang hilak, halos wala katuo. Ang ilang gihimo, nagpabilin sila sa obedience, faithfulness, commitment sa ministry, prayer, and then ang Ginoo nag-surprise na nila. That's the point. Abi nimo atong church, yes, naata dinhi sa atong air condition nga building, pero naay kaso ni siya nga yuta. Naay kaso ni siya nga yuta og anytime pwede ta i-demolish, pabalhinon, wa ta idea pa. And then gina-pray na to nga unta dinhi na lang ta. Ato nang gina-pray. Ato nang gidul sa Ginoo. Then ang next step, obedience. Obey lang ta, padayon ta sa atong ministry, di ta padala sa pandemic. Kung muna nag-extend tag mga online ministries, faithfulness, ipakita gyapon nato atong commitment diha sa buluhaton sa Ginoo. Ang Ginoo nay bahala na natanan. Basta mo na iyang sugo, nag-obey ta. I believe nga tanang buluhaton sa Ginoo di gid niya pasagdan.
Once faithful lang ta nga nag-serve niya, di gid ta niya pasagdan, iya gid tang providan, unless kung dili na ta magpabilin sa tong commitment. Pero as long nakita sa Ginoo nga kana nga church nagamit na siyang kaymayan, iya gid nang ubanan. One day ma-amaze ta sa surprise sa Ginoo. Di ko moingon nga dinhi ta niya surprise, basin didto tes laing dapit is surprise or anywhere walay dapit sa kalibutan nga dili makabot sa grasag panalangin sa Dios. Amen. The same simong life, daghan pag mga water pots karon nga puno gyapon sa tubig siguro. Mga pangandoy pa lang. Mga pangandoy nga way back 10 years ago pa. Daghan siguro kag mga weaknesses nga wala pa nahimong strength. Daghan siguro kag mga wala natubag pa nga mga pag-ampo hangtod karon. Daghan siguro kag mga future plans nga nakay fear kung maabot ba ninimo. Mga water pots na puno pa sa tubig. Now, i-entrust na tanan sa Ginoo, pabilin sa pag-obey siyang sugo, one day ma-amaze ka, himuo na niyang wine, good nga quality sa wine. One day, mag-celebrate ka sa imuhang mga damgo, sa imong success, sa imong panalangin, sa imong achievements, ug dili na basta-basta nga panalangin, usa na ka blessing nga ang Ginoo mismo mo'y nag-prepare nimo ni ana. Again, tagbuon ka sa Ginoo sa level sa imuhang faith. Ug mo grow ang imong faith sa level sa imuhang commitment sa Ginoo. Ug ang imong commitment sa Ginoo ma-determine na sa pagdisiplina nimo sa imong Christian life. Ayaw ingon, blessed naman akong life, pastor, bisag di ko faithful sa Ginoo. Dali mawala ang tanang butang. Daghang mga tao nga tag-as sa king naabtan, human lang sila angkon silang achievements, kalit lang gibagsak sa Ginoo. Dali kay kuhaon ang tanang butang once gikan na siya sa hangin. Pero once ang Ginoo mo establish nimo diha, bisan ang kaaway dili gyud makatandog nimo diha. Amen. Munang tanang naangkon nimo karon sa kinabuhi, pag-test na sa imong commitment. Tanang nangawala sa imong kinabuhi, pag-test na sa imong commitment. Balik ka sa main nga formula. Tanan naa diha gyud sa foundation diha sa atong Ginoong Hesus. Magampo ta. Amahan, nagapasalamat mi sa imong kaayo nining buntaga. Salamat Lord kay imo ming gi-remind sa pinaka-importante nga butang sa kinabuhi, ang pag-entrust sa among kinabuhi Lord diha nimo, ang pag-obey sa imong sugo, ang pag-commit sa tanang butang para nimo, pagdisiplina sa mong kaugalingon. Tanan Lord, unknown man, tanan Lord, wala man siguro assurance unsa imong maabtan, pero tungod sa imong mga sad amahan, malaumon mi nga tanang mahitabo sa among kinabuhi sa unahan Lord, gikan ni sa imong kabuton og dili ni makadaot kanamo. Lord, tagay mi kasing-kasing sa pag-obey, i-increase ang level sa mong faith, tagay mig strong determination, lig-on nga disiplina sa mong Christian life, nga taliwala sa mga challenges, taliwala Lord sa mga kahimtang sa kalibutan, magpabilin ming faithful nga mga lagad nimo amahan. Kanunay mi Lord, i-remind nga pinakaimportanteng butang sa kalibutan, naa sa among nahatag nimo, dili sa imong nahatag namo. Busa himo aming buhi nga halad sa mga tubangan. Hangtod sa iyong pagbalik, maabtan unta nimo Lord ang FMMBC nga nagpabiling faithful sa imong ministry. Maabtan nim unta minimum individual nga nagpabiling faithful nga nangalagad nimo. In Jesus' name we pray. Amen and amen.